Balik ta sa demolisyon sa Barangay Lahog. Mibahad ang mga residente nga nag-iya sa mga Pinoyanan sa Sitio Avocado nga magpasaka og kaso batok sa mga naglangkob sa demolition team. Anda mo sab kini atubangon sa court sheriff nga mo'y nag-implementar sa mando sa korte. Ani ang report. Wa masayod ang mga residente asa sila mupaingon human gipatuman ang demolisyon. Sama na lang ni Manang Irene nga dinhi natiguang sa luna nga ilang gipuy-an. Suma ni Manang Irene, dili supak ang mga mulupyo nga mopahawa apan kinahanglan nga hatagan sila og relocation nga haom sa pagpanginabuhi sa mga tao. Nangamatay lang ko namang papag mama. Diri nami nang eskwela media sa Atbang, nang high school diri tanan. Mga pagumangko nako kani diri nami nagkuan. Gipugngan lang sa presidente sa hugpong sa mga residente ang iyang emosyon nga kahilakon kay wa nay nahimo samtang gilantaw ang pagguba sa kabalayan. Matud niya mosangat sila og kaso batok sa mga mipatuman sa demolisyon. So we will file a case and whoever is ni participate ni filean gyud mo kaso. Samtang isa-isa usab ug kuha ang pangalan sa mga naglangkob sa demolition team. Gini aron i-appeal sa pagpasaka og kaso. Necessarily, I will ask the people to initiate actions with the Ombudsman, Supreme Court, and everything because these are legal processes. So we have to go into legal processes. Samtang nagdumili sa pagpa-interview ang court sheriff apan gipadayag nini nga andam nila atubangon ang mga kasong ipasaka batok kanila. Sa pikas bahin adunay luna nga giandam ang syudad nga temporaryong kapahilunaan sa mga apektadong mulupyo. Possibly ato i-accommodate ato dito sa Loriga, Barangay San Miguel, no, Barangay Loriga San Miguel. To ay ato ang giandam dito. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.